Sa may gilong agad eh. Kalibre na nerd. Ha? Kalibre. Libre na. Tanawahag na ikadyo. Ang lubi na to dire kay muwak na tas kilid-kilid. Adto tag syudad aw. 50 ang lubi. Da kagod. Ha? Oh. Buak. Gamay man kadyo. Gahion ni lubiha. Gahion. Ha? Dili. Perti itong kaguran dagong ngipon. Bukad no. Ikay bantay sa kadyo ha. Pay-pay. Aso pay-pay di basa na kadyo. Kay basig tugnaw ng abuhan.
Okay. Tapos, Video. May video ka papaji. oh, natago tatay. Oh, diri mo na ayan diri. Ano na? Diri na. May video man dahil ka. Paldo man. Mana? Bago na pa sa dyan ako ng paldo. Paldo.